Hello mga ka-DJ, mga ka-listeners, mayong adlaw, mayong gabi, kanatong tanano. Kumusta yung pwede sikay-sikay diha no, mga ka-DJ, mga ka-listeners, naot nga naata sa mayong panglawas o kapiskay. O karenday no, atong ipadayon ang lain sumpay din sugilanon o sa dili pa. Ako na basahon na nag-comment, si Isa Alcosaibi. Salamat admin, DJ Lex sa sumpay, hapit na po Ramadan. Maog yun, Isa Alcosaibi no, hapit na dyan Ramadan. O kang Rocky Vlog. Hi Lord, salamat kayo no sa pagpaminaw, Rocky Vlog. O karon no, niya ang sumpay niya ang sumpay ning sugilanon mo naguluhan. Sa tanang bakak ikaw ang tinuod. Part 14. Okay na ko. Ano naman sa matitawag ko? Uy! Shalan! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Unsa man na kasaba ba, ana? Happy Hala, buwan na. birthday. Hala, na-play man ang video. Kasi na Happy birthday. Si Risa birthday God, imong amiga, nga personalin at gikantahan lang buloy o piola. Unsa? Ay, birthday ni Risa! Sharon, wala siya nang imbitar ni mo, dahil? Asang ilang video? Ano din na ako? Kaniyo, ha? Atong i-play. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Sharon, anong giunong mo ni mo? Ito ka kuman. Ilabay ng imong cellphone. Ayaw, butahon dayo. Ay, lain po ni mo. Wala ba tayo lain? Inutang ko ni. Birthday di Aaron ni Risa. O, lagi. Gikantahan nilang piolo o bloy. Hilom! Ah, Makagawas na ka! Biyain ako! uy, relax na lamang ni. Ay, ayaw. Bawa na sa magawas na! Oo, dahil. Magdali! Lucy? Lucy, ganun nagdala ka? Ada! Nanghisog si Day Sara. Ha? Ka naman? Humanayag tanaw sa video. Video? Kisang video? Unsa man nga video, ha? Birthday sa pyesa ni Rap. Kato ka ni Riza gani. Unya? Ang nanganta kay sila man si Buloy og si Piola. Oh, mao ba? Palit lamang nasuko si Day Sara do. Hala, ipalabay ni akong cellphone ba da? O, unsa? Makalagot! Daan pagyat ko! Paingon-ingon pagwahaon yan di ay! Palipayon na kayo! Shit! Traidor Garisa! Sarah? Oh my God! Diyos ko! Wala unsa na din, eh. Nagkatag mga butang. Pahawa, mami! Pahawa! Sarah! Nangabuak ng imong mga important nga mga butang. Hinataga na ni Daddy imo. Pahawa ko'y labot! Nga naman, ha? Nga nang wa kay labot? Naglagot ko ni Piolo! Naglagot ko ni Piolo, mi! O sa may kalagutan mo? Bakakon siyang dako! Bakakon! Unsa ba iyang gipamakak? Bakakon siya! Matod di hawa sila yung relasyon ni Risa. O niya karon, ganun nag-uban sila, ha? Kusog pa kay sila katag happy birthday niya! Sarah! Naglagot ko nila, May! Naglagot ko! Kung naglagot ka, ayaw pahimungti ang mga butang. Shit! Nga bang masuko ka man? Imo na siyang gibuhakan. Pasagdi siya. Ayaw pagselos. Mommy! Gitandog nila ko garbo! Ila ko giinsulto! Sarah! Iha! Naglagot ko, May! Naglagot ko! Oh, sabaw, ayaw. Ah! Nalaos yun. Husto na. Naglagot lagi ko! Iko na
paghilak. Inanta na bayan ka. Dili ka ngayang mo hilak tungod lang sa lalaki. Sila ang pahilaka o dili ikaw. Mommy! Ingagis na sa Sara! Ang resulta sa anak na pinatuyangan. Kanang ginikanan nga dili gustong magguol ang ilang anak. Kanang ginikanan nga bisag dako na. Hala! Ibaby lang gihapon. Kanang ginikanan nga bisag sayop. Labanan lang gihapon ang anak. Mauna na! Mauna na resulta! Spoiled! Karon awa, resulta na! Kusog na mga agis! Di na mo patuog padlong sa inahan! Na, may ragad o ay ngawa ko mahimong inahan! Sara, huna-huna iha. Beauty queen ka. Title holder. Ay, pag-focus ang usalang kalalaki. Na-challenge na ko, mi. Oh, let them go to hell. Usa ba yung abilidad niya itong piola, ha? Nga nung mawili ka man ka? Wa ko mawili, mi. Naglagot lang ko. Ay, Sara, nag-una ko ni mo sa duyan, iha. Eksperto na kaayo ko ni Anang pagbatia. Mommy. Ayaw pahalata, iha. Mabarato ka. Mommy. Risa. Ay. Diya daw. Atay sa ta. Unsa na? Simple lang. Waffle niya. Juice. Lemon. Ay, thank you. Gusto lang kung malipay ka tuloy na imong birthday. Oh? Aron malimot ka sa imong OFW. Piolo said we. Thank you ha. Imo jong gisulit ang akong birthday. Dapat lang. Kay ikaw na ba ang akong sumbunganan? Lakip ka. Ikaw sad ang akong gisubungan sa akong problema. Ikaw ra. O wa nagilain. Okay. Dali. Maridari. Makita na to ang kanindot sa mga suga. Ubos nga bahin ni tapos. Tara. Oo, Piolo. Ito na. Ay, tugnaw di rin, no? Bugnaw kayong hangin. Bitaw. Tugnaw. Kalit. Buon ko na yung jacket. Ay, ayaw. Tugnawin ka. Uy, bukar ko eh. Okay. Ano yan? Suloob din nga akong jacket. Ayaw na lang laki. Ayaw. Kabala ka ha. Masig mo nagana ka. Wa ko'y kili-kili power. Dili ka matagdan. Promise. Ikaw cute. Sige na. Suloob na. Okay. Suloob. Uy, basig mo sa mutug. Salo si Sarah ani ha. Di man tingali siya makasilos pa. Kay, di naman siya gusto magkakita para ako magsilos pa rin siya. Baby, talikod. Kaya ako'y pasulo di mo ang jacket. Talikod. Okay? Thank you. Isang bukod. Sige. Sud. Okay. Right. Left. Sirado. Okay? Thank you. Makainom-duman lang kong Archie ni mo. Ako'y pinshit ni Archie karon. Piolo. Saan? Tugnaw pa? Tugnaw pa ba? Tugnaw pa, cute. Okay. Lumawa ang katugnaw ni mo. Gaksod di ka. Lumawa ng katugnaw ni mo. Sama ni. Piolo, uy. Sama tugnaw pa? Medyo nakuha-kuhaan ang katugnaw. Gasulan di ka. Thank you. Oh. Pero, ayaw na lang, Piolo, uy. Oo, nga naman. Ayaw lang kay Basin o maproblema ko. Oo, nga naman problema man ka. Magpangitaon niya ko ni mo. Oo? Bitaw, magpangitaon niya ko. Kada kong di malas na ako. Naman kinahanglan mo pangita ka na ako tungkol kay naaraman daw sa ka boarding house. Magpangita agad ko ni mo. Cause I'm sure, mubalik ka ni Sarah. Di naman tingali. Usama pa na ako pagbalik dito. Hingin lang naman ko. Pila na ko hingin li. Diba? Piolo. Ipatawa ko ni mo, kay Sarah. Tawag ka si Buloy. Shaman, ako tawagan? Unsa may imong tuyo? Tawag ka. Gusto ko makigsulti. Oo. Ikaw na guna. Tumalon gud na ako ang imong sugo. Tawag ka na. Kadaghan pa di satsat. Ipaabot sa oy. Una niya kadiyon. Pagdali. Lagi
Wa pa rito bag? Wala ba? Hello, Lucy in the skies with diamond. Wala kuyawa, buloy! Buloy! Ang anong nawagay? Gisugo kong day Sara! Ano naman? Kadiyot man lamang. Di Sara, niya na. Ito ba na si Buloy? Ambe. Hello, Baloy? Oo, may Sarah. What can I do for you? Ayaw na pag in English. Wa kay angay. Mabit mo sa dibutay po nila. Ano mo ta, ha? Asa karon si Piolo? Oo, yung kuyog di. Asa lagi siya? Takot silang ibiyan. Unsa? Kisi kuyog niya? Si Risa. Mao ba? Unsa man nagdako na sila? Ang sa tusay dagdako. May relasyon na ba na sila si Risa? Ha? Woy! Ayaw pa makakbuloy. Kung makakataon ni mo di, anis po. Asa lagi sila? Kuan, kining, gidapit may din ni Risa. Simple na god, kami rin tolo. Tungoy birthday mo niya. Asa lagi sila? Kinatanong ko man ron. Pero duty mo ko. Mao ba? Sige, bye. Piolo, salamat kayo sa imong pag-uban na akong birthday, ha? Ay, pasalamat eh. Ako ang mga pasalamat tungkol kay na-enjoy ko sa atong bonding. Hasta sa ko, Piolo. Uy, may nanawag ni mo. Ala, si Sarah nanawag. Oh, si Sarah? Tubagon ako, ha? Piolo? Tubaga lang, tubaga. Masinog, mugreet na ni mo happy birthday. Piolo, kikuyawan mangu. Kuha lang, niwunong na anong pag-ring. Ay, kay Pao ka, di ko ganahan nga makiksulti niya. Lisa, Bitaw, sa dihang gisultihan ko nimo nga, nagsalo siya na ako. Di na ko ganahan nga makiksulti niya. bitawag ko balik ko. Siya, gyud. Tubago ni mo. Tubago na lang, uy. Hello? Happy birthday, Risa. Oh, thank you. Enjoy kasi mo birthday. Enjoy man. Bisag pinobre lang nga celebration. Kakita ko sa post ni Baloy. Mo ba? Sila'y akong bisita, si Buloy o si Piolo, ang imong minahal. Sure ka nga ako na. Yes, imo siya. Wa ka ni mo sa Marino, ha? Oh, best friend. Just kidding. Di na mahitabo best friend. He is yours. Imo siya. Imo na siya. Sarah? Bye. Oh, hello? Yof. Nabati na ako. Kaya imong speaker's phone. Iya ka nang gihatag. Shit ni Marisa. Pretensyosa ka. Ako ko na si Piolo. Kasi pagtuon ako ihas. Imo na si Piolo. Way nahangol ang natawhan na. Shit! Ya, sige bati mo gihatag naman ka. Mababa ko may bawo sa Sabihin mo, kana sa Sara magduda niyong Risa eh. Pataka na siya. Batak ka. Kisatas imong kuko, bebe. Hotdon man mo, pamilin dong, ha? Pamilin, ha? Minlan na nga, may problema. Imo na si Risa, imo na. Pero, Sara ba? May kugma pa yun na nimo eh. May gugma, wala na, Dago taon. Wa na. Tana ba kasi nimo, wa na ba sa gugma nimo? Pangita na ako. Pagbilib ng iya. Ha? Hindi, ka, Bible. Paningkamutan ako. Nakalimtan ko na siya sa hingpit, Bible. Ay, so sa istorya ha, bida. Limtan ko taon. Ano? Nagtukang di ko magkayo mo na? Kakay mo ano eh. Sayon ko, mahal kayo ni mo, Sara. Unsay kapusalanan sa kong pagmahal. Na magpadayon ko sa pagmahal niya. O niya, wa ko'y bili niya. Ang ako lang istorya ba. Pero ang ako no, inigatubang nyo. Ingatubang mo, Sara. Imudugan ko, pos. Ang imo itlog ko yun. Anong taong kupos? Bida, ako na obserbaran no eh. Basta na agli, Sara. Oy, di, kaksupak niya eh. Diya ka na, Bible. Hoy, asa ka, oy! Hoy, istorya sa ta! Sibat pa na yun. Kaya di man makalalis. Tinoon man, inlamang kayong day Sara taon. Uy, si Lucy maning na naman. Hello, Lucy. Dili ni si Lucy. Sarah? Kamusta naman ni Risa? Okay ra. Ikaw na espesyal na bisita niya. Gi-invite man. Tambong lang ko. Saan sa man? Nagdako na mo?
Wa may mudako na mo. Nagkarelasyon na mo? Wa. Ayaw pa makak. Sorry ha. Wa ko'y panahon sa pagpamakak. Klaro ha? Ayaw liko-liko. Klaro ha? Nga wa kay panahon ako. Sara, di ko gusto magkiglalis niyo. Unsa? Sa ato pa dili na ka makigsulti na ako, mao ba? Sara, Dako ka na kaayog o. ha? Abi kinakauyab ka ng Miss Queen? May anak na ka? Ayaw pagala, uy. Sobra ra ka. Bye, Sara. Sorry. Dili ko gusto makapasakit pa ni mong sulti. Dili. Uy, batasan. Sap! Kalma, itawan! Ayaw itaw nilabay ang akong cellphone! Gara ang animal. Si Piolo, day Sara? Oh, kisa pa madilain. Siya. Hala, nagkauyab na silang Riza? Ayaw ko pangutan, alit siya. Ay, naku. Nga naman, sige magpamalikas. Ay! Ang tao gani nga mo sige pamalikas. Layo gayod na ni Lloyd. Doon na ka na ko. Swerte ka ni ka. Kay ikaw ang nakaangkon sa kasing-kasing ni Piolo. Dudahan pa ko nimo. Mas maayo tingali. Masungog ko na lang ti ka. Akong i-post ang among pictures ni Piolo dito sa tabs. Day! Sara! Day! Samok ba ni mo, Lucy? Unsa man? Unsa may tuyo ni mo? Kani ba? Aron ipakita ko ni nima. Unsa man na? Ang mga pictures nilang Rizal Viola. Pero dito sa may bukid. Minduta lagi tan-awon sa mga pictures. Asa? Awa ka ragyat? Madadaan na. Tutukig maayo. Nia. Tan-awag maayo. Sila kita nag-uban. Siya lang man ang hitabua. Nawani naman kaday Sara. Way nahangol, Lucy. Ala! Kilangkat ni Risa si Piolo. Gita ni mo. Bagagnaong. Magkita na Tapiolo. Mag-abot ng atong dan. Anya, unsa nagsulti na ko nimo? Kana Sara, ngilin-ngilin lang nanay mo, pero belinhon kay kaniya. Dito mag-isgot niya ba? Hasa mo karon ha? Timing kayo kay wa mo mangitang skutsiyal nimo. Mubalik na dyan ko duty ba? Niya, ako lang tiwaso na akong force leave. Oh, ikaw mag-igo. Siya na sa nanawag. Hello, best friend. Kita ko si mong gimay day ni mo. Mau ba? Ang ngayon kaayo mo? Iya kong giubanan sa akong celebration. Kung wa pa siya, mingaw kaayo ang akong birthday, best friend. Mao ba? Makalingaw kay ikauban si Piolo. Dili ka laayan. So, na-in-love ka? Wa pa. Tungod kay dili ko gustong mangilog og kalipay, friend. Really? Yes. Tinuod na. Nag-consist lagi kaayo? Mao ba? Ako lang nang gisulti para matibhangan ang una-una sa tao nga madudahon. Ako bigay pasabot ni mo. Ngano? Nagduda day ka nako. Wa ko magduda. Murag tinuod na gid ba? Hala, sipyat gid ka. Wa ra ba gyud? Kung manambigit ka ng Piolo, makasinati kasing kinaiya. Baka ko ng tako. Mao ba, Sarah? Baka kon kaayo na. Na. Di na makapaser nako. Tungod kay di sad ko gusto anang taong bakakon. Risa.
Piolo? Oh, Risa, Asa ka? maipaliton ko. Mo ato ko sa isem. Nanawag pa na ko si Sarah. Nakakita siya sa akong Gimay Day. Oh, mau ba? Ug iya kong gisultihan nga kung makiglambigit kuno ko nimo. Masuta na akong imong kabakakon. Sige kaya po sa daot na ako. Mas may tingali makigbalik ka niya. Tungod kay bililhon gyud ay ka para niya. Wow. Ako, mililyon. Yes. Kay kung dili pa, dili na siya manghilabot sa tao nga imong nakauban, di ba? Asag di siya, Risa. Sige, excuse. Alin ako. Kapuotan gid ni Piolo. Kapuotan gid niya. Excuse me, sir. Ang imong coffee, oh. Thank you, Rong. Thank you, Rong. Yes, sir. Excuse me. Bisa ko siya kung buhaton, pero... Si Sarah karoon na yung niya sa kuna-una. Hello, Mr. King. Oh. What a small world. Sarah? Oh, Kumusta naman si Risa? okay ra. Okay? Enjoy mo siyang birthday celebration? Oh, okay ra sad. Enjoy man. Oh, really? Yes. Isang todo enjoy mi sa yung celebration. Pero ibaw ka, dili kalimod, nasay. Kalit lang ko ginugtop, tungod nimo. Oh, really? Yes, Ara. Ganahan ko si mong kipanulti. Well, coffee. Iced coffee. Naka-order na kog ako. Mag-order pa ka. Ako lang. No, ako na. Pila ra gyud sweldo nimo. Dili ko gusto nga makagasto ka na ako. Sarah. Mag-order ko. Ang bihang manulti. Para kaniya, sa'yo na kayong pagpasakit ng sulti. Sa taong nga iyang ikatubang. May na-text. Si Piolo. DJ Lax Remix. Unsa may iyang gi-text? Nag-abot mi ni Sarah diri sa mall. Oh. Nag-abot di ay sila. Aw. Magkauli ka na sila. Oy, Risa ni nawag. Hello, Risa? Hello, Baloy. Nanawag lagi ka. Paibaw ko nimo nga nag-abot sila karon si Sarah ug si Piolo. Asa ilang ginabot? Nag-abot. Nag-abot. Oh, Asa ilang nag-abot? tuwa sa mall, sa SM. Wala. Sumpay ginabot na to. Wala. Uli na sa, ay, tay saha, uli balay na sa to, uli balay. Aw, lagmit. Magkauli dito sila, syempre. Agnes kong migo, eh. Magkauli siya, makig-uli siya sa Sarah, plok-plok yun siya. Buloy ayon sa pag-ingon ana uy. Bitaw ba na kung ikaro nga plok-plok siya. Kigbalik pa siya. Kapila na ko na siya, hingili. Balik yapon. Nausawan, normal ng uto ka na. Wala na nahimong normal tungod sa gugmang makayapak. Mao na diha, sobrang paghigugma, di maayo. Bisag kung sa sobra, di mo na maayo, di ba? Bitaw, sakto gid ka, Buloy. Kining ang maayo, you know. Pero lang sa bati, no? Ang maayo, you know. Garaon sa kayo taon na siya taon, eh. Parbida. Kinirbang babae? Di ba ni perminting? Ila tanan. Buloy, Abisay sa baho. Kung ang babae, no? Mag-usab-usab ang baho, aning babae. Magdaga ng panahon, mausab-usab ang baho. siya mag-usab-usab, Buloy. O lagi eh. Agdan mo na si edad, God. Mao ba, Buloy, anak di ay?
Ano kayo? Unsa man taon ka, oy? Ano, yun na. Ang edad sa 18 hanggang 20, ang baho, ano day, humot ang rusa sa garden. Correct. Oo. Kung ang babae, mag-edad 21 hanggang 30, ang iyang baho, labas ug humot kayo sama sa prutas nga, hinog sa punuan. Aha, hinog sa punuan. Aw, tamis gid kaayo, no? Tamis kayo day. Kung ang babae, mag-edad na galing 31 hanggang 40, ang baho sa babae day, doon na secret, Victoria's Secret. Wow, Ah. pag Victoria's Secret, humot kaayo. Oh, kung ang babae day, mag-edad 41 hanggang 50 anyos, ang baho sa babae day, humot ng manghihilot sa kabuhi. Oh, musigi mo butang haplas. Grabe sa haplas, Wala eh. din, unsa kay. Kung ang babae mag-edad ng 51 ngadto sa 60 anyos, manimaw na siya ang pasador day. Oh, manimahong lampin. Sama ka na mula yun, eh. Busa ikaw, hoy. Ikaw. Kung ang babae ka day, mag-edad og 61, og pataas lang yun, ang baho day. Nimaw na sardinas. Ew, yuck. Yucks. Pulos ka lagid binuang buluya ka, Ako oy. binuang ni boy. Bida. Dili ba yan ang binuangan? May eksperimento na ba yan? Tungay ka, hoy. Ayaw sali ka ng imong kanyag ron. Ha? Samtang naapag na ni mo pa musli na imong kanyag. O kudo na yung mga lalaki mo isplikari mo. Ayaw balibari. Tungkad yung pakiluoy. Ipahurot ang baho sa ibo sa dinasan. Sama yung niningi mo. Kay surya karon naginganlan o buloy. Ah, biraman dayon. Ano, yun na timaila na. Unsa ko kamantuod na gigumani mo. Lalaki gani, kita gani ka nga binta, birada yun. Mayon na makaingon nga. Maginoo pero medyo bastos. Buloy. Oh, sabi naman, kung magkauli ito sila Sara, Roy Bay Piolo, umbot lang. Ako itong tampaganda na kumigo ba nga. Ayaw siya si Piati si Sara. Birada yon. Lumyi na yung muhon. Ang utlana ni Sara. Aron di na may lusuban. Buloy. Sige na, oy. Bye. Oh, may nanawag ni mo, basin si Risa na ka na. No, dili. Si Baybuloy, excuse na. Kanina kayo. Hello. Yes, bye. Nagpalayo ay. Hadlok mo dong kanila pa nagsulti. Oh, di abitaw. Balik ka saan mo ron. Ambot lang ka, ani. Ay, bidan mo. Maluwal ko ni mo do, ha? Hala, no? Dato day ka, ha? Bida. Singkahan na sa kaniha. Pasakitan sa konsulti. O niya. Bida. Nagyapon to? Ano nagyapon ka niya? Nipilit gyapon ka niya? Dipindi lang ba eh. Sabagay, ikaw may na hukom. Kung kaya ni mo, pagibalik lang. Total, dili man lang kayo magkiguban, ikaw man. Sige, salamat, Baybuloy. Asa siya? Snack pa. Diyan is coffee shop. Sige, gasto. Walang, may gasto. May gasto siya inipalit sa kaugalingon niyang snack. Kay pila raman ko na akong sweldo. Ang probida na kompleto, ginibayhan na eh. Pati na batasan. Insultador pa. Sarah? Human na magsulti ni Buloy? Oh, Or, basin si Risa ang nanawag ni mo? si Buloy lagi? Piolo. Toto ka man ako. Do you really love me? Yes. And I always will. Oh. Gitamparos mo ako. Ganti na si mong buhing bakak. Oh,
Gitang paros mo na lalaki, gitang paros. Bes, saan problema, Bes? Wala dong! Don't worry! Magkawas na ko. Okay ra ka, sir? Okay ra, why problema? Nanam daw, sir. Doon na ka may misunderstanding. Da, tamparusan lagi. Bakakong tako. Buhi kayong bakak. Bisig sila rin doon si Risa nga nag-date. Dito pa silang tops. Hilas nila. Bahala ka na, Piolo. At least, nakapahungan ko sa kong kalakot. Si Robin, tawagan ako. Buang. Mo'y swerte. Mo man maring. Makig-date unta ko nimo. Makig-date unta ko nimo, Robin, pero dili man ka makontak. Sorry na lang. Musud una ko sa San Pedro Calungsod. Mudakot ko. Agi pa salamat sa mga grasya nga nadawat. Pag-birthday na ako, dito ko sa Santo Niño. Karoin, ari nasad ko sa San Pedro Calungsod. Mama Mary, pinaagi nimo among inahan sa kanunay panabang. Akong ipadangat ni Lord ang akong pasalamat sa tanang grasya, sa gasa sa kinabuhi, ug sa pagsaulog sa laing katuigan. Hatagi pa kong ikong kalikon, Lord, ug giyahi ko sa akong mga gibuhaton. Oh, doon na may niluhod tupad na ako. Si Piolo. Si Yani. Risa, Piolo? mana ka? Oo, man ako. Ako na, sir. Asa naman si Sarah? Tuwa, kalakaw na. Wala mo makuyog. Wa? Una siyang mibiya. Humaniyag tamparos na ako. Ha? Diin ka man kitang parus. Dito sa coffee shop. Hala, daghang tao. Oo. Dagang nakakita. Pero okay ra. Ngano kitang parus man ka? Para niya. Tungod ko na sa buhay akong bakak. Unsa mang bakak ang imong gisulti nga duniya? Ha? Gibalibaran ako siya. Ngawa tayo relasyon. Unsa? Unya? Para niya. Usa ka na kong bakak ang kong gisulti. Ay, kabihag ko. Ay, luuya ko ni mo. Itaw? Naunsa man taon niya akong amika. Uy, Oo, lagi. Ambot, dili na ko masabot ang iyang kinaiya. Ampo lang ko na malamdagan ng tangi ang kaisipan. unya karon basig makita na sa tanga nagtapad na dinhi sa simbahan, Piolo. Mas labing maayo tingali. Pero, himpit mo siya nga dili magduda. Magtuo rin siya nga tinidoon nga to. Piolo, Para mahingpit yung pagtuo, mas may na magkakita siya. Pero, Piolo. sorry. Joke lang. Pero, pero unsa? ayaw na lang. Tiwas sa... Ay nalalagi. Diin ka mo rin naigo sa pagtamparos ni Sarah ni mo. Asa pa. Dari sa kong aping. Mao pa. Tanang customer. Nalingi, hindi rin tanaw na ako.
Luya taon ni mo eh. Dako lang ko. Nga, hinahinay ko barog. O, hinahinay kong may gawas. Gikan sa coffee shop. Piolo, Risa, Piolo, ang akong kamot, imong gikunitan. gunit lang ko nimo. Para mabati nimo ang pagko sa kong kasing-kasing. Piolo, Risa, katambayayong ang akong kasing-kasing sa imong mga kasakitan. salamat, Risa. Kita na lang duha ang nahabilin diri sud sa simbahan. Manggawas na ta na. Sige, Risa. Nibalik kita diri sa mall. Makitaan kang Sarah diri. Ready naman ko. Mao ba? Ikaw, kung makita kang Sarah, Ready na sad ko. ready nga unsa. Ready nga makikatubang niya. Ug pasabton siya nga. Nga wa tay relasyon. Risa, Asa man ka, ha? ikaw, isang ka? Tanaw kog sini. Oh, mau ba? Pwede mo kuyog ko. Di makakapakugos. Dili, uy. Pugos ko daw. Okay, sige ta na. Lingaw-lingawan ta itong mga kahimtang karon. Di ba? Kita rin gibuang sa mando sa tong kasing-kasing, no? Bitaw. Gi, tara. Sige. Oh, Sarah, gilan ba ni mo ang pultahan? Pahawangaw lang kami. Naon sa ka naman, Saba? Gitamparos na ako. Kinsa? Si Piolo. Sa? Diin? Coffee shop. Dito sa mall. Oh my God. Naghimo ka kagubot? Wa man magubot. Og asa na si Piolo, ha? Akong gibiyaan. Nga naman. O sa ba hinungdan? Siyang pagkabakakon. Kanunay naman din sila magkuyog ni Risa. Katong first runner-up? Yes, me. Pero may na sila nagkuyog. Sila pa'y nag-date sa birthday ni Risa. Oh, di pas kalimti siya. Nga naman nagsige ka maghuna-huna niya? Kalimti. Gikunita niya ang akong kamot. Ug misandig siya sa akong abaka. Uy, murag nabasa ang akong abaka. Piolo? Yes. Piolo, nihilak ka. Kailan tanong tingali ko? Inundan nga nagduha ang ako mga mata. Naghilak ka. Ayaw palapi. Kadita, pahiran ako ang imong luha. Lisa. Oh. Lisa. Piolo. Piolo. Okay, mga ka-DJ, mga ka-listeners, din nila sa takotob, no? O atangin na usap ang laing sumpay ng sugiranon nga naguluhan. Kasinuwat ni Francis Aliaga Esparis, sa tanang bakak, ikaw ang tinuod. Salamat kayo, no, mga ka-DJ, mga ka-listeners, sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.